Disney songs, no? Kay man naman ta itong mga Disney song. This is very familiar with you, no? Okay? Ang title is "Do You Wanna Build a Snowman?" Okay? Let's have here the OR, which is the opening remarks. Okay? Elsa? Ilsa! Again, again. Elsa? Ilsa! Pagkalisura sa anim ay. Ilsa! You are asking at the same time you're raising your voice. Elsa? Sa! Isiga ang mata. Elsa? Sa! Siga gani kaayo, ma'am. Nawara pa yung pulutan na nito. Dili i-close. Elsa? Good. Knock three times. Wa may bungbong ani, ma'am. Asa mo ta manuktok ani? Do you wanna build a snowman? Dire. Snow drop man up. Snowman! Para na siya yung vibration.